atong i-extend na mga kamot. Labing gamhanan ug balaan na mga Dios. Salamat kayo Lord nga ining kabuntagon. Salamat o Dios nga ikaw Lord maayo sa among mga kinabuhi. Lord, ingon ka sa imong pulong Lord nga tagaan nimo Lord og gahom Ginoo. Nga among itapion ang among mga kamot sa mga masakiton ug sila mga ayo Lord. And Lord, today, O God, Lord, ginanay dada, Lord, among gi-extend diha kanimo. Among gi-lift up diha kanimo, Ginoo. Lord, ikaw may labing nasayod sa iyang kinabuhi, Ginoo. Lord, we declare, O God, Lord, kung imong kabubuton, Ginoo, imo siyang ayuhon, Ginoo. Imo siyang tagaan pagkusog, Ginoo. Tagaan paglugway sa iyang kinabuhi, Ginoo. Salamat, O Dios, nga kaming tanan, Lord, nagsaligra gyud mo, Lord, sa imong kabubuton. Wala mi mahimo Lord kung wala gyud ka Lord sa among kinabuhi. So Lord, today, oh God, we declare healing touch, oh God, Lord. And Lord, thank you, oh God, Lord, Holy Spirit, nga ikaw matag usa Lord, maghatag kanunay og kalipay Lord. Kay diha sa imong presensya Lord, diha lang mi makabati og tinuod nga kalipay Ginoo. And Lord, today, oh God, Lord, salamat Amahan, nga imong presensya nagpuyo niya panimalay Ginoo. Salamat o Dios nga matag sitwasyon, matag higayon o matag kanang mahitabo Ginoo. Lord, amo ra gyud diha itugyan sa imong Lord. Kay ikaw man gyud Lord ang may labing nasayod Ginoo. And Lord, we ask among gias Lord ang imong Holy Spirit nga makag-uban kanamo kanunay Lord. I-bless nimo Lord sinalay dada, santo sa iyang anak Lord, sa iyang mga apo. Lord, salamat Ginoo. I-provide ang tanan nilang panginahanglan Lord. Salamat Ginoo Lord God nga ikaw ngamong Dios nag-ingon ka Lord nga imo supply ka Lord sa tanan namong panginahanglan. And today, O God Lord, we declare, O God Lord, blessing, O God, upon this house, Lord. Lord, i-bless, O Lord, ang among mapag-ampo karon. Kabo ni Lord, sinadaydada, Lord, sa imong balang dugo, Ginoo. Salamat, Lord, ngayang mabati kanunay ang imong buhi nga presensya, Ginoo. Ang kalipay, Ginoo, kanunay magmaya sa iyong kasing-kasing, Ginoong Diyos. Tungod kay nag-iyon ka, Lord, nga dili gid nimo sila pasagdan o dili sad nimo sila, Lord, giyaan. Salamat, Ginoo, sa imong saad. Nga ikaw, Lord, mutubag ni Lord. Salamat Ginoo Lord nga ang tanan mong pagtuo among hiusahon karon Lord tungod kay ngamong Dios. Dios ka nga motubag Ginoo. Dios ka Lord nga di mabakak. Salamat Ginoo Lord sa imong buhaton ug sa umaabot pa nga mga adlaw Ginoo. Salamat sa imong giya. Salamat sa imong pulong Lord nga among natun-an karon. Salamat Lord nga naghatag ka to Lord ug kanang dugang kaalam kalipay sa among kasing-kasing Ginoo. Tabo ni kato mga pulong sa imong balang dugo, Lord, nga moabot kato sa imong kinabuhi amo tong i-aplikar Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pag-igstorya kanamo, Lord, pinaagi sa imong pulong. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.